Karon guys, inani gapon. Mga R. Nang eskwela na lang mi guys, mo na nga. Wala na kayo maka puyo-puyo diri sa among bukid kay nang eskwela man mi. What the fuck, man? Nami sa syudad nang eskwela. Mana guys? Hi guys, so good morning. So welcome sa aking vlog, Debs Ortiga guys. So nami karon diri sa Hello, probinsya sa diri sa Hinatilan, Cebu, sa bukid. So ang mission nato karon guys kay magkuha ta og kawayan para pangtuog nato sa litson. Kay diri sa among diri sa lungsod sa Hinatilan guys kay pista. So magpista sa among papa. So tara guys, samahan nyo kami sa pagkuha og kawayan guys. Ang mission nato karon magkuha mig kawayan kay Para ito sa ato ang ituhog sa litson. Kauban ako akong manghod nga Hello, guys. pinakagwapo, ayan. Tara guys. Kami kawayan. Muha og kawayan. Kat. Yan guys, samahan nyo kami sa pagkuha og kawayan diha dapita oh. Tara. Layo kayo. Sulop pa kayo kayo di bay. Sulop kayo. Muna ang buhay probinsya guys. Buhay probinsya. Nilal kay bio. Sulop man kayo na. Hindi. Pwede siguro laya no. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. Okay, again ang pika soy. Soup kayo dito. Derera. Ako una oh. Pero daw. Okay ra. Hinay. Lisod kayo guys. Kawain na oh. Nasa suod sa pangpang. Sabi. Nasaan kayo? Tabi. Sudah. Nama kagaya ka dia. Ayan, pwede po. Napaw na. Katul kayo na. Sabi. Kuha kawayan. Makasod na tayo yan, no? Are lam agi, pwede. Pwede. Are lam, ana. Hindi pwede na. Lisod kayo. Okay, lisod kayo. Tingnan nyo to. Sobrang kalisod. Oh, hinay. Tuhog. Sobra sa kalisod. Ano ba to? Asa na? Ay ka lang ka barog oh? Ha? Asa na pitan na? Buhay na? Oh, buhay mo na. Mama may kaputan ng tingala. Kang straight lang, puto bare. Muna na guys oh, kuha na me. Muna siya. Amang kuhaon. Medyo hilaw pa man. Kugihan kayo si Kuano, Idol Dave.
O gusto kayo mukuha kawayan. O, gusto kayo mabunal. O, putol na guys. Birahon na niya guys. O, kusgan kayo. O, kita nyo yan. O, yung lakas. Kuha ta guys para pang litson ni guys. Ang papa na ako maglitson siya. So medyo gamay raman namang litson nun guys. So Gamay na sa kawayan. ang inani na lang yung dating kawayan. Kusog kayo. Ilaw pa siya no. Muna ang among kinabuhi diri guys. Nabuhing probinsya. Probinsya. Bukid. Bukid sa Hinatilan. Diri mi nagdako guys kay tungod sa among umahan, kani among umahan sa una. Daw kag umahan. Ana kamaisan namo. Napa dito pinakamalayong bundok. Dito inani mi sa una among kinabuhi. Hangtod karon guys, inani gapon. Mga ar. Mga eskwela na lang mi guys, mo na nga wala na kayo maka puyo-puyo dali sa among bukid kay nang eskwela man mi. What the fuck, man. Nami sa syudad ng eskwela. Mana guys. Pugihan kayo. Nakuha na niya. Ito na oh. Oh, ang bilis. Oh, tapos na oh. Ang galing. Oh. Medyo taas. Oh, na natin nakuha nga kawayan. Di siya bawg. Nasa tora. Kami na lang mag-adjust. Butlan. Oh. Ayos. Tara, guys. Atong Uwi na tayo. ang litson. Let's go. Dahan kayong bato dire guys oh. Magkasamad. Ito ang limpyuhan sa nidaan daw. Ini pinamdaan. Hayat kay sundang oh. Ilimpyuhan daan para hindi abot ito kwadag litson. Diretso na tuhog. Limpyuhan na to daan guys. Eh. Nagfag sa bukid oh. Hello. Pugihan kayo. Iwas buk. Ah, Iwas dito babaw na. Sauna na. libo na kayo nahawan kayo sa una no? Mayara natin ito. Basta babaw. Ah, dito rin naputlan. Handasan. Ito rin po ang sukod. Yan. Sobrang galing oh. Oh. Kita niyo yan? Taas yung kawayan.
Sakto yun ang kawayan na, no? Sakto na, tuyok, no? Putara gambay. Stop lang. Stop. Stop lang. Okay. Umana na. Yan na guys. Mana na, tara. Ato na ta guys. Uli na, uli. Oh, limpyo na kayo. Kugihan kayo. Taas kayong kawayan. Nahagang bato guys, oh. Magkasamad. Stop na. Ha? Pista? Stop. I-stop.